Maayong adlaw natong tanan, no? Pasensya gid kayo kung ano karon pagid ta nakahigayon og papreskon. Party kini sa programa sa social amelioration. Kung anong dili tanan matagaan. Okay. Mo kini ang mga rason. Palihog ko og takedown. Una, naay aircon ang inyong balay. Ikaduha, naka-postpaid plan ka. Ikatulo, naamoy TV Plus o cable TV. Ikaapat, naamoy Wi-Fi. Ikalima, flat screen ang inyong TV. Ikaunom, nakasubscribe ka sa Netflix. Ikapito, naay placemat ang inyong lamisa. Naay bidet ang inyong CR. Nagpost ka og Starbucks og nag-MyDay ka og milk tea. Ika-13, Gardenia ang brand sa inyong sliced bread ginapalit. Butangan ni mog daw ni inyong nilabhan. Pure Foods o Virginia ang inyong hotdog ang ginapalit. Naa kay stock nga palaman sa inyong balay. Spaghetti o dili pansit Mickey ang inyong handa kung naay birthday. Dili nimo gatungaon og ikatulo ang Kojic soap. Sige kag pa-deliver o Grab o Food Panda sa inyong balay. Magwashing ka kung maghapdos ang inyong mga kamot. Mangaway kag tindira kung dili ka mapansin diretso. Naa kay mineral water dispenser, hot and cold. iPhone ang imong cellphone. Non-stick ang inyong kalha. Og ang pinaka-last o pinaka-importante ngano dili mo matagaan sa social amelioration. Gisumbong kas inyong silingan sa DSWD kinakadungog nimo nga magsakit ang imong koto-koto kung mukaon ka og sardinas. You know I'm gonna get